Maayong udto kini ang Sugbo News Live. Ang mga pasyente nga grabing naangol sa linog sa amihan ng Sugbo nga gida sa Cebu Provincial Hospital sa Bugo City apan pag-abot ni Governor Pambaric IV sa Ground Zero human gyud sa linog. Dali kini niya nga gipahatod sa mga hospital sa dakbayan sa Sugbo ug Mandawi City aron mahatagan og maayong pag-atiman. Kagahapong adlaw, gibalikan sa gobernador ang mga pasyente o gikumusta ang kahimtang sa mga pasyente. Adunay report si Ana Cumizo. Uban ni Governor Pambaric IV ang iyang anak nga si Capital Piso Consultant on Health, Dr. Nikki Catalan, sa UC Medical Center. Ilang gibisita ang mga pasyente nga nasamdan atol sa kusog nga linog ni adtong September 30 sa amihan ng Sugbo. Ang mga pasyente nakaangkon og grabing mga bunog ug mga samad tungod sa mga nahugno nga mga edipisyo o istruktura. Si Governor Pambaric IV nagpadayag sa iyang moral nga suporta sa mga pasyente nga nabiktima sa linog. Gidasig sa gobernador ang mga pasyente sa pagpakalig-on. Ang gobernador naminaw sa mga kasinatian, kabalaka ug kahingawa sa mga pasyente. Gipasalig sa gobernador nga dili sila pasagdan sa gobyerno aron makabangon ug makabalik sa normal nga sitwasyon. Si Capital Piso Consultant on Health, Dr. Nikki Catalan, nagpasalamat sa tanang mga doktor, nurse ug mga staff sa UCMed sa ilang maayong pag-atiman ug pagtagad sa mga pasyente. Gipasalamatan usab niya ang presidente sa UCMed, Candice Gutianoy, sa dali nga pagresponde ug pagdawat sa mga pasyente nga naangol sa linog. Sa nasayran, adunay 35 ka pasyente nga biktima sa linog ang anaa karon giatiman sa UCMed. Adunay 85 ka pasyente nga anaa sa Vicente Soto Memorial Medical Center ug ang 51 ka pasyente nga mas gaan ang kaso gibalhin sa Cebu Provincial Hospital sa Danao. Balita may labot ang Sugbo, Ana Cumizo, Sugbo News. Buhatan ni Senador Alan Peter Cayetano nagpada og suporta sa mga naapektuhan sa linog sa amihan ng Sugbo. Si IC Santel Leopoldo adunay report. Sa buhatan ni Governor Pambaric IV, ang mga representante sa opisina ni Senator Alan Peter Cayetano nipadayag og tabang sa mga apektado sa linog sa amihang Sugbo. Ang buhatan ni Senator Alan Peter Cayetano nisaan nga muda og shelter assistance sa mga pamilya nga biktima sa linog. Ang distribution sa hinabang himuong karong Martes, Oktubre 7 sa Bugo City ug sa San Remeo. Apil sa ipanghatag ang mga tent, folding bed ug mga habol. Si Governor Pambaric IV nagpasalamat sa tabang ni Senator Alan Peter Cayetano. Palitang may labot ang Sugbo, ay si Santel Leopoldo, Sugbo News. At nangi ang dugang pamangkasayuran ug kalambuan din hilang sa Sugbo News page. Sugboanon manginlabot kita ug magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Ako si Monching Auxtero.